Human nabuntog sa yawa si Adan ug si Eva didto sa paraiso nga gibutangan sa Ginoo kanila, nahinginlan sila og gilabay nganhis kalibutan og dinhi gidaog-daog silag maayo yawa hangtod ang kaliwat ni Adan ug ni Eva pinaagi niining gitawag og kamatayon. Ang tanan sa una hadlok gyud kamatayon kay wa may kaluwasan inig humag kamatay kay nasirado man ang langit. Muna ang Ginoo misaad og kaluwasan. Matod pa diri sa unang pagbasa, busa itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway hangtod nga mga anak na ang babaeng nagbati. Unya ang tanan niyang kadugo nga gipamihag mamauli na sa ilang nasod. Mao ni ang saad sa Ginoo. Nya kining saad sa Ginoo mga igsuon nga kaluwasan di gini mahitabo no guay pag-cooperate sa tao nga luwasonon. Di mamugos ang Ginoo nga maluwas ang tao nga dili gustong maluwas. Lingi ay mong tupad ina gusto kang maluwas. Niya moingon din ay mong tupad, gusto kong maluwas nining akong utang nga nag-abot nagdaag bag-o. Gusto kong maluwas aning akong mga sakit, akong tuhod dialisod nagtikang o kining akong kanser, kining akong diabetes, kining akong kolesterol sa panadiha. Gusto kong maluwas aning di na ko kapaeskwela sa akong mga anak kay purting mahalas palitonon na laid off pagyud ko sa trabaho. Gusto kong maluwas aning panag-away namo aning ako mga igsoon, ilog aning yuta nga kabilin sa kanhi namong mga ginikanan. Hangtod karon wa nami magtingganay, among naong mura naggalingang bato, makausap nagtibuok mais. Hugot na kay mga naong na kayo. Gusto kong maluwas aning akong addiction sa drogas nga grabe na gyud kaayo. Gusto unta kong mubiya pero hindi ko magagawa. Naway daghan ana. Gusto kong maadik aning sa paman. Kaning kaadik na ko aning siging pasiksi. Gusto gyud kong tan-awon ko sa mga tao mo nang ako na lang gibuksan na hapit tanan akong lawas aron gyud mutuyok ang pananaw apil na ng pari nga siging wali diha. Nana. Sige kong TikTok. Na adik na ko aning pasiksi-siksi. Gusto kong maluwas aning akong pagbaligya sa akong dungog, sa akong lawas, pinaagi og prostitusyon. Gusto sa kong maluwas aning kaadik nako aning pagpamalit nako sigig prostitute. Mahal-mahal na ra ba kuno karon? Gusto kong maluwas, daghan tagluwasonon. Nayuban na gusto ko maluwas aning akong kabatig naong, ang arang-arang unta akong naong. Ana, gusto kong maluwas aning akong height na putot kay ko gasan kong mutubo. Kining akong pagkasigig kahagbong aning board exam ikaunom na nakong take murag walang gyapoy paglaom. Ano ba? Daghan tagluwasonon. Pero kining tanan nga akong gihisgutan nga kaluwasan mga igsoon dili ni maura ang gihunahuna as Ginoo more than this. Kay ang tinuod nga kaluwasan na agyud nakasintros kinabuhi, life. Magunsa maggwapa kay ka nya mamatay na kakarong gabi sugot ka. Magunsa magmabayra nimo tanan nimong utang unya masakit din kag cancer nya stage 4 sugot ka. Maunsa magmutubo kag taas kaayo unya maligsan anong kasabalhabal maglisod na kag panimbang kay taas man kay ka may tong mubo kay nig upo nimo gamay di na jud ka matumba kay hapit naman ka mo dapat sa yuta no ano na ba asa man gusto mo na
o wa na kay kinabuhi matod pa ni Kristo, wa gyud kapuslanan ang tanan. Mao na ang una gyung buhaton, higugmaon ang kinabuhi. Mo cooperate kitang tanan sa paghigugmas kinabuhi. Si Maria nanamkon ni Hesus matod pa sa atong ebanghelyo nga wa hilabtig lalaki. Ang iyang pamanhonon nga si Jose buot mo biya kaniya kay namabdos man. Wa gud kahikap si Jose, wa pagod sila goy premarital sex. O niya limpyo pa kay si Jose, limpyo pa kay si Maria, namabdos man noon. Niya kay si Maria honest man sad kayo, di man siya gustong magtago-tago. Iya gid yung gisultihan si Jose nga, "Jo, mabdos nako." Pero iya sang gisulti, "Don't worry, iya ni sa Holy Spirit." Wa mo tuo si Jose, ingos Jose, di nakatuhuan Maria bisan pag honest kay ka nga pagkababae, pero galisod kog tuwa na biya siya. Nahibaos Maria nga mobiya si Jose. Pero unsa may gibuhat ni Maria, wa gyud maratol. Igo ra gyud siyang niingon ngadto sa Ginoo, "Matuman dinhi kanako ang imong pagbuot." Kana bang inana ba? Maunay first cooperation to the will of God sa iyang plano sa kaluwasan. Matuman unta dinhi kanako ang imong pagbuot. Mao ni siya gitawag og profound humility ni Mama Mary. Kanang pagkamapaubsanon, mutuman ra gyud. Og tuod man si Jose na kumbinsir, nibalik siya, pero maulagi portisang pobriha didto in taon gipaanak si Maria sa pasungan. Nireklamo bas Maria? Ha? Nagyaw-yaw si Maria pag sure dia Jose, oy ngano gutaw ani ko nimo paanakod ani, wa na lang kay makit-an dihang laing balay, anhi gid aning mga hayupan, ani mga baka. Ana, wa gyud mo reklamo si Maria. Nakaanak gyud. Pagka mga tungang gabi, pila palang kabuan ang bata, naana ang mga notisyas anghel, pamangon mo alas 12 gabi, bakwit mo ngadto sa Ehipto, dadaan ang bata o kanang inahan. Kay si Herodes nangita na ang bataa kay putlas liog, ning baktas dayon sila. Wa gyud reklamos Maria, wa gyud maingos Maria, "Uy Jose, unsa ka nang nadunggan nimo, wa ka kadaman-daman na diha? Ngano ko taw mo kalitag bangon arong alas 12 gabi nya mo baktas ta nang desierto." Wa gyud mosunod ra gyud Maria ngadto ni Jose iyang bana. Mo na ang sugo ni Hesus sa mga asawa, sunda kanunay ang inyong bana sa tanang higayon. Kinsang asawaha dinhi nga gustong maliwat ni Maria nga di gyud mo reklamo bisag unsay desisyon sa bana, mosugot ra gyud. Tas ang kamot, paas ang kamot, mga yawanon mo. Dili mo mahimong agianas kaluwasan kay mga reklamador mo. Nya kinsa sa dinhing mga banaha nga bisag mamabdos inyong asawa nga wa ninyo hilabti, inyo ra gyapong panggaon. Taas ang kamot, mga bana. Tuay ni aksyog isa, gitarong deng iyang kwelyo. Di kita mahimong ahintis kaluwasan. Ngano man, reklamador man ta, dili man ta mo cooperate. Ako bitaw dinhi, ingnan ko sa Ginoo nga kana ganing tarungan ning simbahan. Ni cooperate lang sad ko. Nya nako Lord, unsa may angay buhaton? Siya ingna sila nga mo-donate. Ingon ko mo-donate kaning mga stained glass tanan. Pag abot na ros daghan na kayong mga kuan kani mga bangko, mga tiles, nako daghan naman kay ni Lord ang mga mura mag lisod naman ni ipaangkon-angkon. Slat na sad. Slat dayon. Karon sikat na kaya tong mga slats, no? Hashtagong kapilinya natukod. Kini mga igsoon, usa lang ni sa daghan kay natong gibuhat aron ma-channels ta sa kaluwasan. Karon nga birthday ni Mama Mary, muhatag ta niya og tribute
ighumas human sa pangalawat, dool ta dire kung mahimo, dool mo dire, dabag buwak or pray ba, maghimo ba mog petisyon or muhog ba mog koleksyon. Ato nang i-tribute niya kamo sang mga online parishioners, pwede pod mo maghatag ba mog donation nga riba sa atong simbahan, amtay mga slots pa karon, kini siya ginagmay apan channel of graces. Ang ginagmay sang pagsanong ni Maria o pagsanong ni Jose o pagsanong sa mga santo sama ni San Vicente Ferrer, nahimo sang agianan sa kaluwasan hangtod na ginis katapusan sa kalibutan. Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, nagsadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Hinaut unta ang tanang tao magsadya diha sa Ginoo, pinaagi nato. Gi katapusang lingi sa imong tupad. Ing na hutdo na natog palit ang slots. Sige ing na. Aron daghanang magsadya diha sa Ginoo. Manindog ta.